Yes. May numdum ko sa amahan ni Mayor Basti, si former President Rudy Duterte. Na siya magian nga mga igsuon na to nga mga uyamot. Makita Yes. niya nga naay daghang anak. Yun ang kasama dayon tawagan ang atong department of ang ato ang City Health Office. Officer, ni adere misyonan nimo ilaygit na ni dayon. Okay. Yun ana? Ipalaygit ka ni Mayor Rudy Duterte day Renz ug day Abi. Basta makita niya nga sobra na ang Dagana, inyong tama. pagpanganak, pagpalami ni kalibutan na unya. Udi ang obligasyon ninyo isip gid kanan. Dili ninyo Yes. mahatag ngadto sa inyong mga anak. Automatic tawagan niya ng kwan atong City Health Officer. Dinuod yun. Kabalo ba mo? Ipalaygit dayon. Tama. Depende lang kung ang asa dapitang ipalaygit o ipabasiktomi ang bana. Oh, kay mo man ang usa sa mga services sa gobyerno, Yes. matong Yes. gipunto Libre. kahapon ni Libre, ni libre. Mayor Baste. Pero ang punto pud dira no kay wa ba gyud sala ang mga anak. Correct. Tinuod. Oh, Ay, sala. kanang anong di bang kunin yung matagaan, di bang kunin mo paskwela nga, igo man kunin yung gianak, sumama Wala kunin man. yung responsibilidad, bang Yes. kunin yung ano, ako na mo ni magpasan sa Wabay inyo. na mo ingon ang anak mi nguhit sa yang mamagpapa. Sige na pagkuan na mo kay mugawas gusto na ko mapakatao. Di ba? Lalo po na, no? Sagad anak day no. Ang kinamaguangan mahimong breadwinner. Oh, ano na? kana gyud, mao gyud na. Mao bitaw ni kani ako ang nakita ha. Sige. Kami kini manggong millennials karon o kining 1990s nga mga babies. Yes. Produkto manggod pud ni sila sa katong mga parents, not all. Pero Yes, natong uban sa una ba nga sayo na minyo. Karon dagag mga anak. Yes. Unya ang uban napaskwela ang uban wala magagingon ana ba so naay realizations karon ang millennials nga lisuda di is panahon nga ingon ani oy di ba what if kung maminyo ko karon magdali-dali kog minyo 21 22 unya mahal na kayong palaliton karon lahi man kani adto lahi man pud karon unsa Yes. mahitabo sa kong anak dili ko gusto nga mahitabo sa ko ang anak ang nahitabo sa ko amrag ana ba Yes. ang among thinking Tinuod na day. so siguro di lang po ninyo i-blame nganong wala nganong wala pa Ngita lang ni silang timing. ngita mi timing og ngita pud mi kuan uy kining saktong kuan ha Saktong. afam